Guys, nakainom dumuda yung saging nga natumba. So ato ni siyang pakinabangan kay sayang pagkado ba. Ato ni siyang buunog banana chip. Ato ni siyang hiwa unog nipis. Nipis nga ni kanipis siya ba. Diyan pakita ko lang dyan ma. Luto lagi guys. So diyan na guys, sapit na sa nag brown brown. Ang giluto na, lami di kadyo siya kay hanggi toasted. Pero toasted gyapon siya kari. Hindi ano niyo. Oh. So madong adlaw na tong tanan guys, ako na pud ni guys si Ruby Provinciana. So karon guys, ato ning buhaton og banana chip ni atong saging nga natumba. Kay sayang jagaban na ni guys, nahinog naman, hanlaman ni siyang gi kuan ga hapon hanggi minatamis katong mga nahinog. So ahat na siya nga pagkasaging guys, pero pwede ra ni sa nato himuon og banana chip. Unja guys, sana isang gihimo na sa suka og nay tubig para ang dagta di kadyo si Zama. Kaya parang di sa mapadjok guys, kaya na magulo sa siya dagta. So ato din isang ihimo sa gamay nga suka og nay tubig. So mamanikuan guys para man di siya mapadjok. Nga atong saging nga gagmay nga arang kakyut sa nga tanan. So bisag aran ni siyang kakyut guys, busuk ni siyang saginga kanang okay kuha na din karnay saginga basta ingani ra ni sa kagamja. Pero aran ni sa kabusuk. Lami kadyo ni sa kanang arang kaguwang na ja. Murag di pa man ni guwang ni saginga guys, naahat pa man ni kay walgi natumba lagi ni sa tong kusog des ni aging kusog hangin des ni aging simana. So natumba ni siya, duha ni sa kapunuan nga natumba. Sayang man og di nato himuon og unsay atong mahimo kay sayang pud kadto sila ilabay pud malata ra. Unsa guys, pakita lang muna unsa guys ug maluto na ni. Kay arong makita pud si Nicole sana ipagluto ning banana chip. Ato sa hiwa og nipis. Nipis nga ni kanipis ba. Unja pakita ko lang ma. Luto lagi guys. Kayong na may libreng merinda. Maghimo dito ko anak. Lana. Gabi. Magbiko. Wasa gani, way kaon gani, mahal na adlaw. Pagkabuhay na. Kabanhaw ni Kristo. Binignit. Nauso na po ng binignit. Uso ka drum nga binignit. Guys, ayan maglagay tayo ng suka na isang ganyan. Saka isang tubig. Then nag-ready din tayo ng ganito. So ilagay mo yung yung suka. Ayunahin mo yung water. Meron akong assistant guys. Para makita nyo kung paano gumawa ng banana chip. Saka ilagay yung suka. Tapos meron na kaming tinakal dito na sugar na white. Ayan. Ilang kutsara? So, lang. 8 kutsara yan. O yan. Tapos halo-haluin mo yan. So, halo-haluin mo lang ng haluin yan. Para mag-mix yung sugar na white. Tapos, maglagay tayo ng mantika sa kawali at painitin natin. So, maraming salamat pala ng Sis In dito sa lagayan ng mantika. Ang ganda, nagamit na namin. Saka ang giniwa nga ginaginot
sa natumbang saging. So pakinabangan nato. Diyan nga mo init. Bisuwayan ako init na ba? Ang init din nak. So gikatuloy na ni guys. So di na guys, ato na naman sa janggi. Kuan ka nang wat na nato nga murag mo crispy. Kaya ato na itong ibutang nato itong atong gilusaw nga suka o water o white sugar. So wala pamaagi guys nga mag himo banana chip. So di jud masayang nga itong saging nga natumba kay kinabangan jud ay nato. Pwede po nato itong utanon guys kanang sa unas gagmay pa mi kay utanon man namon ning saging nga dabong. Butangan og kamunggay butangan tulo. So ato ni sa hoten guys nga mo kuan. Murag mo crispy na. So naana mis merinda. Diyan guys, ato nang ibutang ang atong gilusaw nga sugar og water og suka. So mo na siya magpa-crispy sa atihang banana. Brown siya. Sa tunggalan mo order og kuan. Pwede rin sa mga order nga nila. Hindi tayo sa bulisita. So ayan na guys, nagsugod na siya og pilit ang atuhang sugar. So ang nakapagpa-crispy na ni guys, ang katong suka o sugar. Tubig, water kay kuan kanang sa puto ang suka para di siya madaog tagahang atong kuan guys kanang di madaog tagatong banana chip. So ayan na. Wala na, puno ni pilit lagi sa asukal. Ngunin na natin to guys ang ating kay basa man lagi buhang kuwan. Salaan. So ayan na ang ating banana chip. Tumor guys, naluto na di ang mga kuwan dya. Maghuwat na mis mga bata dya kay kani man yung unhang giluto na lami di kadyo siya kay hanggi toasted. Pero toasted gihapon siya kari. Oh. Mo gani kanang tawag dito. Wala siya banana chips candy. Banana chips candy. Diyan sa may makaistorya ni mong asawa. Diskarte siya. Diskarte gyud ay. Gudi ay. Pwede ni siya konon kanang iripak ba? Anya. Sorry sa briefing. Pwede. Sige. Gusto namin mga tumbang saging. Putlo na ko sige gula. Basin ko din yung mga tumbang sa akin guys. Tumbaho na lang yun. Wala ano ba? Iginani. Kini ni ana na kay makalingo kanon ba kagubgob. Kanang toasted gyud ba. Kani, daga makan choices ka ng toasted ayo di kay toasted. Bilang putos ko al.
Bilang putos. Diyos ng putos. Pilay ko ano yung mga ano eh. Wala, kay... Gusto ano eh. Wala, kay suka naman na og Di, asukal. Suka. Oh. Sa Kika. kalapad nga ano. Sukal. Sukal. Hindi buto ng tutag. 200 tanan. Sa pilang putos, tag 30? Uy, tag 50 sa tag tulo 100 sa kuon. Argaw. 100? Yung kamay. Yung kamay tulo 45, 100. manggayon ako sa kaputok na magcharon. O, tuluan na. Noos kay ngano. Gibutan nga man ig-suka. So na May guys. nakapabiyahe. Lami ka dos dyan ah. Tinang lang din ang gamon ano, yung dili hinog. Ma'am. No? Kani sa toasted man gyapon init man good. Kani toasted kay ni sa tilaw oh. Kagub-kub lagi na oh. Ito ba yan? Oh, bago mo guluto. Pwede na. Kagub-kub. Kagub-kub. Ganahan ka, ele. Bawal mo ka ani. Kay gani. Sunod, gama ka og kuam daghan na. Paripak ni Nicole kung bligyo sa briefing. Kailangan tumbahon ni mo masaging tanan diha. Ano sabi mo tumbahon? Utang man, utang na kada sweldo bayad ba? No? Ikaw maligya. Ha? Ikaw. Ikaw magputos call. Ako? Ha? Ito mo ka ba sa trabaho ba? Mo gani, 100. Kasi sila mga asnoy, magawas man sila mo timo. Na at least kini naa na sa. Ako lang ibitay sa kuno magkahoy. So Dahil listahan ba? mga undita guys. Mga unta. Wala guys kanang hindi pa sila kay bisag busy ka jo ilahang inahan. Nakahimo pagyapon ko og pang merinda namo. So kuwang naman mi kay wa pa lagis Cristel. Nagturtang saging. Pinaypay. Dagan di ani. Banana chips. Di jud ka mahayang guys kay lami jud sa kanang Sakturang tamis ba? Kagub-kub. So diskarte ra ni sa madiskarte. Ay, pwede po rin mong kamuti. Oh, oye ma'am. Mga madiskarte inahan diha pwede ra jud mo maghimog timo sa injuhang anak. Kanina mo mamalit. Kay kanina kay dabangan din namo ni kay sa masayang ra bitaw kanang natumba nga saging. Baho na natin ng saging di. Boy sayang. Why sayang. Balag lingkod pa man tumba. Ang baho na lang dyan daan. Nya naman toy pwede ba na butangan ng katong sila sa Sami Seeds. Ayaw. Para sa kuan ba kanang gikan sa Iloilo kanang Terminal. piya-piya ito. Yato asa to nay gikan di Panyat. Pinyatos. di kanang nagikan sa Iloilo ba nga naay murag sa Sami Seeds ba nga gibutang. Ulam ko kakuan kay ngipon. Kuan ka gahi na ko'y pangag ba. So, yun yung kadiskarte si Mama Ruby. Panulak na lang kulang. Dok. Bawal lang yung soft drinks. Bawal. Kung init naman doon. Kami naman. Mm. Kami. Mm. Hindi na ka. Lamig siya guys. Try nyo. A few moments later. So guys, ibinlan sa kanang wala na chip. tayo si Samisid. Naman tayo sa misid dito pero wala butang eh. So dahil sa Cristel guys kanang nag-abot sila siya mag-abuli sila sa jahang assignment dadyon. Saan yung pagkama? Kami sa atin nagaba kaniya. Hi sa kanila. Thank you for watching guys. Labi. Dili ni malapan. Pwede ka mag-bounce sa eskwelahan ba? Guys, kanang hapon na. Oh, hapon na. Sabihin na di ay. Diya, matay pagkabot ni Cristel. Diya, ngit-ngit naman din ng alas 6 dari. Nasing ko galing, ngit-ngit na. Daga, kaon siya kay gilamian siya sa kuan. Gilamian siya sa Ulaman ma. nato. Gilamian siya kay sa kuan kanang banana chip. Ginsa ko na mo pagbuhat. Diya ko nung bawno nagbanugma sa eskwelahan.
Ano na lagi iro naghilak ano man ron luoy kadyo. Sumaluoy jud ko na iro nga maghilak. Ja guys, mga tuyahang video karon guys ja. Wa ako nakakuan sa katungkil sa tuni comment nak nga mag-shout out ug nalaman guys kay Pangitaon. hanggang pangitaon pa to nako ug makatong nagpa-shout out. Ug mara ka na i-shout out kanang katupong mo comment dani kay harap ang isabay og shout out ug ba. Kay grabe nang kabisi guys kay dito kus ang amo ganiha na narbaho ko wa na ko mag video guys kay arli sila kadto mag video dadto kanang dagan kadto ko gipangguhat ba nya gipangbalhin to ng ibang mga tanom. Nya makapag bitaw guys kanang puro tanom na laman. Puro mga buwak. So mga dyan yung trabaho na rin guys mga buwak nya. Na di ko yung mga seedling na gikuha di ay para mo pakitaan ugma kay mananam ko og taong og kanang siling atsal og siling espada. Ug kanang kuan tawag dito taong talong. So napuo to ka seedling. Para mo pakitaan ugma guys kay hapon na nagikuha niya wala mo na video higin sa toy atong isod sa plastic. Para mo pakitaan og mas buntag sa akong vlog. Ja, kayo salamat yung tanan nga. Sis muna burki di ay ni Mrs. na dani ganiha nga sakto jud kuno nga ang gihatod si Cristel dito sa likuon kay basin kuno kidnapon si Cristel kuno sakay kuno ban kana na. Ayaw, ransong. Ja. Ransong nga 1 million. Nasaw na lang na. Tiyo mo juga sa tawag bro Ay, na. nakirugi probinsya na, galakaw-lakaw. Itong utak ko na yan na. Jadi guys, basag na ako dani ha din na siyang ihatid. Kung dili si mama, si Dante. Dito. Oh, di gali ako maghatid si Dante dili si Nicole ang maghatid. Suro kadalasan jud guys ug busy ka ko si Gawin nagalog ko Nicole. yung dyan. Sige, busy man ka. Masag ko niya. Ja, arang bisihan man jud na ganiha wala siya na mahatid. Kay sa jud pali ka ko guys ara na jud kung ka busy. So gahang oras sa adlaw guys arang kakuwang naman ang sus. Grabe. Lupig ko may Lapay. nagtrabaho na. Lupig ba ko? Napay kuan kanang daghang kadto mga basta buntag sa jud palagi guys grabe na jud ka busy. Ja kanang mo to guys kanang see you in my next vlog. I love you all. Amping mga putang tanan. Bye na. Bye.